The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, og amahan sa tanan. Diha ni Kristo, imong anak, og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan, ug hiusahag kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya, mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo og sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, maayong adlaw sa Ginoo. Niyan usab no ang laing panid sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ubos gihapon ni ining inyong alagad, no? Silbert Dondoyano Sr. alias Veridas. Okay, Pizza 21. Pizza 21 sa bulan sa Agosto, tuig 2016. Okay, duol na po ang bulan sa Oktubre, no? Ato ning hisgutan. Nga naman kay, basta Oktubre na gani. Kung wa ko masayop, bulan man na sa atong mahal nga inahan nga nagpunting sa atong pag-ampo sa Santos nga Rosario. Di ba? Usa sa mga apparition sa atong mahal nga Birhen Maria, no? Usa sa iyang mga apparition, iya mang napamulong kanang pag-ampo sa Santos nga Rosario nga ato gyud ang pagahimuon. Ato gyud ang pagahimuon. O ginoon sa atong mga igsuon nga
nahimulag kung dili na mga Katoliko karon, para nila wala man na sa Biblia. Letra por letra kanang magrosaryo, ato man po nang dawat nga letra por letra, di gyud nato mabasa sulod Biblia. Nga nagrosaryo ang unang mga Kristohano, no, ang mga apostol. Natural, dili gyud na mabasa kay kanagong santos nga rosaryo usama na sa naapil sa kanang gitawag na tug development of responses. Nagdevelop ang tubag kana bang reaksyon sa mga Kristohanon. Dili man na automatic tanan kanang mga balansayon sa pagtuo nga naa na dayon tanan. Mag-uminto man na, mag-uswag, no? Mag-uswag, no? Kay kung atong sabton, no? Man na biblical man na sa Juan 14:12, Juan 14:12 nga nagingon ang atong Ginoong si Kristo. Mas may siguro nga ato ning basahon, no? San Juan kapitulo 14 tudling 12, no? Dinhi magod no usa ni sa tudling sa Biblia nga atong gibasihan sa usaba ka article pod nga gitudlo gipabarog ni kanhi Cardinal Newman, no? Kadtubang usa ka protestante nga na-convert sa pagkakatoliko o nahimong dipensor gyud sa pagtuong Katoliko, no? Tigpanalipod sa pagtuong Katoliko. Mura pug San Pablo ba nga kanhi kaaway sa Kristyanismo pero sa pagka-convert nahimo na pong dipensor, no? Si Cardinal Newman god sa iyang mga sulat akong madumduman quotation rapod na nagtudlo anang gitawag og development of doctrine. Nakasabot siya anang pagdevelop ba sa mga pagtulon ang Katoliko. Unya usa sa kanabang gigawi nga teksto ana nga atong mabasihan kining sa San Juan 14:12. Pero ato kuno nang dili kuno nato sabton ba nga kanang pag-ingon nga nagdevelop ang doktrina, dili kuno na sabton nga nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan o bag-ong doktrina. Kay gipanag-ing kuno na ana bang example ha, kana bang usa ka bulawan. Ang usa ka bulawan nga awahin na nadiskubre pananglit sa usa ka dapit. Sa usa ka dapit naay bulawan diha pero wala pa dayon madiskubre. Kinaman sa ilalom di man makita. Then later on paglabay sa mga panahon naay nakakuy-kuy. Nakita tong bulawan nga naa sa sulod o naa sa ilawom sa yuta. Dayon pagkadiskubre, kadtong pitsa sa pagkadiskubre, dili na abot sabton nga didto nagsugod o didto nagtungha. Mao pay pagtungha sa bulawan sa dihang nadiskubre. Naa na tong bulawan, dugay na, pero awahi lang nadiskubre. Inana ko no na ay mga pagtulon ang Katoliko nga litra por litra, explicitly, dili na to mabasa diretsahan sa Biblia kay awahin naman siya na kanabang ingnon talang nabuo ang iyang pag-interpret o paghuna-huna ana. Parehas ana kanang Santissima Trinidad, for example. Sa Biblia, di kuno ta kabasas Biblia og pulong Trinity. Kay awahin naman na kanang terminoha gigamit nato sa pagtawag anang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Awahin na nato hinganli og Trinity. Pero kanang pulong Trinity di mabasa sulod sa Biblia. Pero dili ta kaingon nga walay Trinity, mahimong ang pulong walay Trinity diya sulod sa Biblia, pero ang gihinganla naa na sa Biblia dugay na kay naa diha. Unya sa kaso pud aning Santos nga Rosaryo, no? Ato ning hisgutan, no? Pero sa dili pa makalimot niya ko basahon sa nako ning Juan 14:12. Kay ang Kristyanismo god galambo man. Ang iyang pagsabot galambo. So kung ang iyang pagsabot galambo, natural ang iya pong mga responses maglambo. Parehas ra gud anang paghigugma sa usa ka lalaki sa babae, di ba? O sa magtiayon ang ilang panaghigugma ay
no, sa ilang pagkaminyo, no, kung matinud-anon ng ilang gugma sa usag-usa, ang mga buhat ana dili pa na mao kanang imong makita sa pagsugod jud sa ilang kasal, no? Dili pa na og unsay ilang exchanging of love, o unsay ilang mga gipangbuhat alang sa usag-usa pagpakita sa ilang gugma, dili pa na mao. Kay kanang gugma kung ato gyud puy-an magkalawom, ang mga buhat ana magkauminto mabud. O magkalawom ang atong paghigugma sa atong isig usa, so ang mga buhat po diha pagpakita sa gugma magkaanam pud og tubo, di ba? Mutaas. Kay ang gani no, mohatag-tag example nga kanang nas Biblia. Naay gitudlo si Kristo nga ang mga apostol ni adto sa pagtudlo niya wala din kasabot. Para sa atong iyang ipakaon ba ang iyang lawas, ipainom ang iyang dugo sa bayhon sa panog bino muna no sa atong kanang sa Santos nga misa, kana niya to samtang nanudlo si Kristo ana ang mga tawo wa kasabot gibiyaan gud siya. Unya ang mga apostol iyan ang pong giingnan nga kamo biyaan ba gihapon ko ninyo, okay na sabot man ni Kristo wa gihapon pa sila kasabot. Di ba? Pero niingon si Pedro nga unsa may amo ani Ginoo. Kung atong iparaphrase, ikaw na gud na, wa mi laing mahimo. No? Nga kung atong iparaphrase, bisag wa pa mi kasabot, pero kinahanglan amo gyud ang dawaton, kay ikaw na gud na, alang-alag manudlo ka na mo dili mao. Diba? No? Niya, na ato'y pulong diha nga, nalitok sa Ginoo nga, dili pa mo kasabot ani ron, pero moabot ang panahon nga makasabot ra mo. Hindi pasabot na, no? Implied na ni Kristo, kay nga naman, kay ang Espiritu Santo inigpadala, no, mao man ay mugiya mopahinumdom sa gitudlo niya o mugiya, no, aron makasabot gyud sila sa tibuok. So buti pasabot ang kahibalo mag-uswag, ang pag-interpret, ang pagsabot mag-uswag. Parehas baan ng bata, kanang bata ang kanang kahibalo sa bata gikan sa iyang pagagamay o pagkadako na dili biya na exactly magparehas mag-uminto biya po ng kahibalo sa bata. Nakuha ninyong punto. Ato sang basahon ning Juan 14:12 giingon, Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, shall he do also. And greater works, timani ha, and greater works than this shall he do, because I go unto my Father. Na? Unsa kuno to? Kadto kunong mutuon niya, no, matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, kadtong mutuon niya, magbuhat sa iyang gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini. Di man niya, magbuhat siya labaw pa niini, nga naman, no? Kay, siyempre, hamubo ra iyang panahon, katong diri siya. Unya, kita, nga mga sumusunod, mga Kristohanon, iyang mga followers, dugay pa ta diri. So daghan pa tang mahimo. Daghan pa tang mahimo og ingon, no? And greater works than this shall he do, because I go unto my Father. Magbuhat siya labaw pa niini. Anong labaw pa man niini kung musupak siya anang pagdevelop, paglambo. Di ba? Muna nga usa ni sa teksto nga atong gigamit pagpasabot nga kanang doktrina nagdevelop, pero dili but sabton nga kanang pagtulon ana mao pay pag-imbento sa dihang awahin na siya na una nasabot nga ingon ana. Paras gud anang Dios. Kung Old Testament rang atong saligan, labi na kung dili kayo ta kuan pa kana bang hanas kayo pagtuon aning Biblia. Kung diretso lang kagbasa og Old Testament, na ay mga teksto nga dili nato madiretso dahil nga ang Dios tuloday ang persona. Ang usa ka Dios tuloday ang persona, kay inexulti sa Dios denoting singularity pag ingon nga ako lay Dios. Ugwa na ilain, wa na isama kanako. Dayon mo ingon dayon ta nga usa ra gyud ay ang persona sa Dios. Pero kung maadto po ka sa Genesis 1:26, ang Diyos nag-ingon sa pagbuhat niya sa tao, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. No, makaingon na po ito, ang Diyos.
creator magbubuhat. Unya gigamit niya nga pulong atong pagbuhaton kuno mingon siya buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So naa siya kauban di ay nga parehas po niya magbubuhat. Dili pod anghel. Although garanting if naanay anghel sa maong panahon, dili man ta makaingon nga ang anghel kauban niya nga magbubuhat kay ang anghel dili man na magbubuhat. Dili man na creator ng anghel. Dios ra may creator, di ba? Kay ang anghel mismo gibuhat ra man na sa Dios. Pero kanang Henesis 1:26, ang iyang kauban diha parehas niyang creator. Di ba? Makaingon tang ang usa di ay ka Dios, dili di kay usa lang ang persona kay naingon man siya sa Henesis 1:26 nga buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Denotes plurality of persons man di ay nang usa ka Dios. Unya, kung mudagan ta sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, masabot nato, klaro kayo, explicitly, litra por litra gyud nga ang kauban dahil sa Dios Amahan, mao ang pulong nga pusabot si Kristo. No? Juan 1:1, diha na sa sinugdan ang pulong uban sa Dios Amahan, then og ang pulong Dios. Dios pud ang description sa pulong. Oh, di ba? Mao kauban. Nya kinsa man yun ang pulong kung moadto ka sa bersikulo 14 giingon and the word was made flesh. So ang word di ay nga Dios was made flesh. Kinsa man tong Dios nga na was made flesh? Di ba si Jesus Christ? So ang persona dahil sa Dios dili lang kay Amahan. Na di word nga nagpakatao nga mao si Jesus, suduhan na. Unya maklaro nato pod sa moadto ta sa Mateo 28:19 nga kanang magbunyag ang formula hisgutan man ng ngan sa Dios. Hisgutan man ng identity kinsa kaayo. Magbunyag kuno sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. So tulo di ay. Unya dili man na tulo ka Dios, usa ra man. So ang mga theologian nga nag-interpret ang Dios di ay usa pero tulo ang persona. So mo na gihinganlan ni nag-Trinity, mo na nag-develop. Pag-develop sa pagsabot, gaman din nagpulong nga description nga mao ni ang description nato terminong gamito nato Trinity. Awahi na ang pulong Trinity, murag kung wa ko malimot si Theophilus, nalimot ko. Murag di ko sigurado. Ang Katoliko, no? Katoliko mo'y naghingalan jud ang nag-Trinity. Unya, giawat-awat ra pud sa mga Protestante. Okay, na may mga Protestante mo tuo og Trinity. O, di ba? Na po, bisan gani mga Adventist, mutuo man sila Trinity, pero kanang pulong Trinity, gikan was Katoliko. Katoliko man tong unang nigamit anang pulunga. Pagtawag anang pagtulunan nga nas Biblia nga, usa ka Dios, no? Ngina as tulo ka persona. Nya dili man na bawal. Dili man bawal lang maggama tag termino. Pero sa anang pulong Pope, awahin na naigamit ng pulong Pope sa pagtawag anang katungdanan ni Pedro nga tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Pag kanaagong ubang mga tinuhuan nga mga igsuon nato nga nahimulag, ang ilang pagsabot pag-invento anang pulong Pope niadtong kung wa ko malimot ika-5 nga siglo, ika-6. Diha man na imbento ng pulunga. Pag imbento kuno anang pulunga, kanang pagtulunan nga dunay Santo Papa, didto nagsugod sa dihang giimbento ng pulong Pope, di man na mao. Kay ang ngalan dili man mo'y nakapatunga sa butang gihinganlan. Kana bitong bata, ang ngalan sa bata dili biya ang ngalan sa bata mo'y nakapatunga sa bata. Nauna ang bata, nahimugso na awahi lang siya hinganli. Ingon na ang ubang mga igsuon natong mga dili Katoliko na karon kay nahimulag, maingon sila nga pagtungha anang pulunga mao pay pagkuan ana, pagsugod anang pagtulon ana dili. Mao buday pagsugod anang katungdanan ni Pedro nga niadto pa ng siglo naman ang agisangon ni Kristo ngadto ni Pedro katong pag-ingon niya ngadto ni Simon Pedro. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, di ba nagahom na sa pagkapangulo? Gahom na ni Kristo, iyang gilugway nga to ni Pedro. Mao na gihinganlan na tog Pope na nga katungdanan. Nya kay katungdanan man kung mabakante, do na gyud mapuli. Naman sa Biblia, buhat 1:20. Pulihan manggali nato ng katungdanan ni Felix Manalo og mabakante, di ba? Mugataw na lang ko kay ang tun karon dili gapon ni masabtan ning pagtuong Katoliko.
Ungod lang kay ga-develop siya galambo, pero utro biya po na sila, galambo biya po na sila. Okay, magkatawa lang ko niya, parang di po dali matiguang ba, no? Oh? Ang seryoso ra ka ita. Kay ang Katoliko god sa iyang paglambo, mingon din, hala, nisimang na. Duha man gud ka klase ng paglambo. Nisimang og naara gihapon ang essence. Ang iya lang dagway, ga lambo kay ingon ana magyud ng natural kanang bata bitaw ang iyang kahibalo mo lambo. Himan kay mag permanente iniglambo sa kahibalo sa bata ang iyang mga responses, ang iyang mga tubag sa kinabuhi magdugang pod pananglit. Ang bata nagtuon og kanang unsa man na komersyo. Tuon siya diha sa eskwelahan. Daghan na siya nahibaw-an, inigdaghan siya ang nahibaw-an, maglambo po ng iyang buhaton nga negosyo. Dili kay sa pagsugod maura gyud to. Di ba nabitaw na hibaw-an ako ron. Nagpermero gasugod ra siya og kanang miligyak saging. Oh, diyon nagaginan siya man siya. Nanapod siya tindahan na gyud. Oh, hangtod na gyud siya department store. Hangtod nga nakahimo na gyud siya dako na gyud kay tindahan. Galambo. Ang simbahan ni Kristo ingon ana po na man sa Marcos 4. Marcos 4 tudling 30 ngadto 31 ako maning gibasa gabi is plaza nga ang tinuod gingherian ni Kristo o simbahan ni Kristo maglambo. Dili ka ang simbahan ron dili nimo makita na ang dagway sa Biblia sa sulod. Kay kini gubang mga igsuo nato ron pag ingon nila lahi naman ning Katoliko. Dili naman nato na makita na iyang hitsura diri sulod sa Biblia. Unsaon na to pagkita nga nilambo naman. Og ikana na imong naong nga pananglit sa bata pagka wa pa kay bugas-bugas, then inig kadako nimo gibugas-bugas nimong naong, then ang tao makakita nimo mingon hala dili naman ka mao. Dili naman imong itsura. Okay, ikaw ra gihapon na. Ikaw ra man gyud na nagkuan lang ni undergo lang og kanang ang imong hitsura naglambo pod. Naglambo pod. Sa uno pag kay bugas-bugas, karon na kay bugas-bugas. Galambo gud. Pero duha ka klase ng paglambo ha. Nisimang nas pagtulunan og wala. Pero kining ilang accusation nga ang Katoliko galambo pero apil man pud ang pagtulunan ni simang mo na atong burden sa mga Catholic faith defenders. Apologies. Na mo ni atong burden ron nga atong ipamatuod nga wala na ni simbang oy saan gud pagsimang nga ang simbahan gitukod ni Kristo gisaaran nga dili mabuntog sa demonyo. Oh, Mateo 16:18 bisan hanggang haan sa impierno dili makabuntog unya makatudlo daig di mao. Nya sa unang Timoteo 3:15 ingon si Pablo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nabagoy haligi sukaranan sa kamatuoran nga masayop sa pagpanudlo. Aw hinuon sa pagkatao anang mga pare nato magkasa na sila kay tao man personally man sayop pod no. Pero kung ang giya na sa Espiritu Santo may itudlo sa pare, kaya ang Espiritu Santo napadala man sa Los Pentecostes, no? Buhat dos pa na, no? Unya ang trabaho sa Espiritu Santo mo giya man sa simbahan. So, ang giya sa Espiritu Santo, dili ko na sayop. So, muna nga, ang opisyal nga mga pagtulunan sa simbahang Katoliko, dili siya masayop. Pero personal sa pare, personal sa obispo, personal sa papa, may mong masayop siya. Kinsagoy taong di masayop, personal. Okay. Pero official teaching sa simbahan, sanglit gigiyahan sa Espiritu Santo kay napadala man ni Kristo ang Espiritu Santo sa Los Pentecostes, mo na nga dili masayop ang simbahang Katoliko sa iyang mga opisyal nga pagtulunan. Pero kanang ilang mga allegation nga sayop ko no, ila ra nang hunahuna. Okay, ila na nang una-una natin mga katinawan tubaga na. Ang ato lang yung pinaka-primary argument nga, dili mahitabo nga ang gitukod ni Kristo makatudlo officially og mga sayop because of the Holy Spirit. Because of the Holy Spirit. So, mauna, kining pagtulunan po nato mahitungod ni Mary, dili ni sabton para sa nang Immaculate Conception. Gipanamkon si Santa Maria nga walay buling sa sala. Now, dili kita kabasaan ng pulong Immaculate Conception sulod sa Biblia. Kay later on development naman na sa terminology nga atong gigamit. Para sa ang pulong kining monotheism. Unsa man ang monotheism? Makabasa bata na sulod sa Biblia dili oy. Mono siguro og kanang theos. Greek sa pulong God.
God, di ba? Theos mo na sa Greek. Moingon ka sa Hebrew Elohim na. Usub-usub, di ba? Usub-usub og termino pero maora ang gipasabot. Elohim Hebrew pag abot sa Grego Theos o pag in English God. Na dili na original lang God. Moingon kag Hebrew Elohim pag Grego Theos. Di ba? So pag in English God, di ba giusab-usab na to ang termino pero mao nang sabton, mao na og sabton. Now, dili ta kabasa sulod sa Biblia pulong immaculate kay later on development naman na. Pero unsa man ang immaculate conception? Nga usa na kapag tuo nga si Santa Maria ang iyang redemption, ang iyang kaluwasan nga naangkon preventive dili restorative kay two kinds of salvation man, restorative og preventive. Ako sa nang explain gamay. Ang restorative, parehas na to, nga sa dihang gibunyagan ta, naaman tayo original sin, di ba? Taas mong po kining bang tema mahitungod sa bunyag. Pero ako lang isigutan gamay. Nga, diha sa bunyag linisan ta. Ba't pasabot, giluwas ta sa Ginoo, diha nagsugod sa atong bunyag, kay gilinisan man ta niya sa atong mga kasalaanan. Original sin, o kung bata patang masuso, pero kung dako na ta bunyag, duha ka klaseng sa makuha, diha, kanang original sin o actual sin, kanang salang buhat nun, kanang ikaw nagigabuhat. Pero kanang batang masuso, ang naa sa batang masuso, kanang original sin, kanang bang absence of grace, nga napanunod sa una natong ginikanan. Absence of grace. Kanang absence of grace nga original sin nga nitapot sa bata, nitapot na niya nga wa siya pahibaw, may katarungan nga kuhaon po na nga di siya pahibawon. Mo po na logical explanation sa Katoliko nganong ang bata dili kinahanglang walihan kung bunyagan kay wala man siya actual sin nga tulubagon. Katong original sin nga nitapot niya dili man to agi niya, agi man to sa unang ginikanan, katong naluwatan to nilang grasya. Now, ang bata, dili pa sa ngilan atong gibuhat ni Adan ug iba. Pero ang sangputanan, mapanunod sa bata. Diba? Pras good anang kanang kawadon sa usa ka pamilya nga pananglit ang makahimo og kanang pagwaldas-waldas sa katigayunan ang ginikanan ra. Ginikanan ra kay maoray naghimo sa pag-usik-usik sa katigayunan. Pero ang mingong kinsa may pasanginlan sa dihang niabot ang panahon nga nabangkaruta ang ilang pamilya. Nahimong alaot tungod sa pag-usik-usik sa mga ginikanan sa ilang katigayunan, no? Ang pasanginlan sila ra. Kay sila may naghimo sa maong pag-usik-usik, dili ang mga anak. Kay sa istorya, wa man moapil ang mga anak sa gihimo nilang binuang. Dili pasanginlan ang anak. Pero ang sangputanan mapanunod sa anak. Unsa man ang kawadon, ang kalisod. Ingon anak pod kadtong gibuhat ni Adan og Eva, gibuhat ni Adan og Eva nga sa laod, ilang naluwatan ang sanctifying grace ug mao ni napanunod sa nato. Mo na nga ang kita nataptan taan ng original sin but pasabot absence of grace. Mo na sa bunyag kwaon na para mabalik tong grace. Di ba? So kung bata ta na tao na ta ay ta bunyagi, mao na nga giluwas ta sa Ginoo na, no? Gitawag nag restorative redemption. Nataptan ka, then gilinisan ka. Pero kung ayuhon na tugtuon ni ang Biblia, si Maria matay dili man gyud pareha sa ato ang iyang salvation nga dadawat. Tinuod man ng Lucas 1:47 nga si Santa Maria ni angkon siya nga naa siya mangluluwas ang Dios. Pero ang redemption nga nadawat niya preventive. Ato sang i-explain unsa ning preventive. Kining preventive parehas ni anang naagali kanang mahulog na unta sa atabay. Kanang naglakaw ba niya galingi-lingi sa uhi kay na siguro chicks niyang naggitan-aw niya sige galingi-lingi din wa magtan-aw og ayaw sa dalan nga iyang giagian. Dayon ikaw nakakita ka patay delikado niyo sige glingi-lingis luyo sa kanayang gitan-aw. Mahulog yun na siya. Pero naka-warning ka niya. Huy, pagbantay kay nay atabay niya sa unahan. Now, luwas ang maong tao nga nakita nimo, wa siya mahuog yun. Ano man kay napugnan nimo, na-prevent. Muna gitawag og preventive redemption. Pero pananglit og nahulog yung ka sa atabay, then giitsahan kag pisi, luwas ka. Pero gitawag nag-restorative redemption. Niya, unsa man gyud ligong
kanabang pagtuos katoliko nga gipaluyhan jud sa Espiritu Santo nga si Mary dili gyud restorative, preventive gyud. Nga naman kay taganan na gud nga siya mao'y pakatawhan sa atong manunubos. Siya may pakatawhan sa atong manunubos nga si Kristo. Nga sumala sa unang Korinto 1:24, si Kristo kaalam sa Dios. Unya na sa Kinaadman 1:4, Kinaadman 1:4, ang kaalam dili mo puyo sa usa ka sudlanan kuno nga bulingon. Dili mo puyo ang kaalam sa bulingon nga usa ka sudlanan. Inani ang translation sa uban, ang uban lahi pero maura kung sabto no Kinaadman 1:4, pero sa mga Bibliyang protestante nga walay apokripa murag wala siguro na. Pero bisag wala gali na siya kanang bersikulo litra por litra, pero masabot naman, implied naman kay siyempre si Kristo dili gina siya mupuyo sa logically ba nga ang presence of God contrast kay na sa buling, di ba? Mao na si Kristo kaalam sa Dios niya. Kinaadman 1:4 sa atong Bibliyang Katoliko, klaro man na nga ang kaalam dili mo mupuyo sa tawong bulingon. Unya kay gitag-an naman nga si Kristo ipakataw pinagi sa usa ka babaye. So, logically kining babayan ni limpyuhan ning daan. Muna nga kanang doktrina sa Immaculate Conception sa pagtuong Katoliko nga sa dihang gipanamkon si Santa Maria sa iyang inahan, iyang inahan nga si Santa Ana, no? Okay, sa tradisyon gihinganlan man ang ginikana ni Santa Maria, no? Si Saint Anne o Saint Joaquin, di ba? Mo na iyang mga ginikanan. Sumala sa pagtuong Katoliko sa pagpanamkon niya didto na sa moment nga pagsugod nga gi-conceive siya, gipanamkon, limpyo na. Kay gipanagan-an naman siya grace. Sugod yun sa pagpanamkon di unsaon nimo pag ingon niya na original sin nga wa naman limpyo naman. Niya ang usa sa argumento ana nakadumdum ko gikan ni Atty. Bacalso. Maingon nga, imposible ba na? Dili na imposible, oy. Dili gali imposible anang ma-prevent nimo nang mahulog na unta na sa unahan sa atabay ng naitaho nga imong na warningan. Mahimo gali na. Unya ang Ginoo pa di kay baluan. Kay naway mo na imposible na veritas. Unsa imposible? Lucas 1:37, wala imposible sa Dios. Di ba? Unya ang argumento ni Atty. Bacalso, no, usama po na ka-protestante sa una si Atty. Bacalso, evangelical. O pero na-convert sa Katoliko, nahimo na pong depender sa Katoliko. O, di ba? O unsay giingon ni Atty. Bacalso na dumduman ako, naingon siya nga si Jeremias, tanawa si Jeremias og asa sa hinlue. Sa natawo na ba siya? Pares na to, no? Kanang bunyag. O naa pa siya sa taguangkan, gilimpyuhan na siya. O naa sa Jeremias 1:5. Basahan ninyo Jeremias 1:5. Si Jeremias kuno gilimpyuhan na, gipasabot nga matarong na. Naapasulod sa taguangkan. Naas taguangkan pa gani. Matarong na. Unsa pa ka ang atong inahan, no, sa pagtuong nga si Mama Mary nga himuong sudlanan sa new ark of the new word of God, no, sa new covenant, ang personal word of God nga si Jesus Christ. O di ba? Mo na nga og ikaw Diyos diha, may imong juga nga kining sudlanan gyud sa kong anak kinahanglan limpyo ni. So ang kaluwasan ani nga kinahanglan preventive, no? Kay matud pa sa mga pero asultian mo nako no mga igsuon nga kinigong doktrina sa Immaculate Conception ang history ani. Abi ninyo dili man ni kay basta lang ni gitudlo sa Katoliko nga wala ni mag-agi og mga debate. Paling debate ani kay ang mga theologian sa una di magparehas. Now, di lang ko ka-memorize. Naaman dire, giukab mo na ako ning website sa catholicbridge.com. Ako ning ikuan ninyo ha, ihatag ninyo. Kaya di ko ka-memorize ani. Nya gusto mo mabasa ani, tagaan lang nako mo sa website, no? catholicbridge.com. No? catholicbridge.com, no? Atong ang spelling, so sayon ra po na spelling ng Catholic, no? Then sumpay lang, continue lang, ay lang ibutang space. Catholic then bridge. Kana bang taytayan ba bridge in English? Oh? BRIDGE then .com, catholicbridge.com. Then ang background aning site
Abi ninyo, former dili ni Katoliko tagiyaan eh. Okay. Former dili Katoliko na convert lang sa Katoliko. Dayon ang ilang website gihimo nila depend sa Catholic faith. Na nindot kay no? Murag yung St. Paul ba. Oo na atake si St. Paul sa simbahan nga gisugdan ni Kristo. Pero pagka convert niya, depensa na pud siya. Mao ni ganing catholicbridge.com. Kuan i-access ni sa internet kay nindot kay ni no kay very convincing kayo ang ilang mga argument mahitungod sa pagtulon-an sa Katoliko mahitungod ni Mama Mary no kanang Mariology. Oo. Mariology. So mao na mga igsuon. Ngayon padayon ta no. By the way no kung ma-access na ninyo ang website kuan lang i-navigate lang ninyo, pangitaan lang ninyo ng bisag diri lang sa Mary, no? Na section nga Mary or question and answer dayon pangitaan ninyo ang topic. Oh, ang ako galing giukab diri was Mary born without sin, Immaculate Conception. Taas man eh. Pero di pa kay ko ka-memorize. Pero na understand na nako niya diri gisaysay diri ang mga debate sa mga Catholic theologian kay dili magpareha sa mga theologian. Si St. Thomas Aquinas gali ni agi nga dili mo tuo ana kay ang iyang interpretation ni agi siya anang interpretation pud sa mga protestante nga agi anang siguro kining Lucas 1:47 kining nga naay unsa na si Santa Maria nagtuo og Savior, so kay nagtuo og Savior nga ilinuwas siya pasabot na hulog gito siya sa sala. Mo na usa sa interpretation kana pong Roma 3:23 o Roma 5:12 nga ang tanang tawo nakasala, pag ingog tanang tawo nakasala, i-appeal dayon si Santa Maria kay tanang tawo gud, di ba? So muna nga si Saint Thomas ni napod siya interpretation ana, pero si Saint Thomas Aquinas gud dili man gud siya magisterium. Dili siya magisterium. Okay. Member lang siya sa simbahan. So mahimong naa siya personal interpretation nga dili na siya i-approve sa church. Kay ang mo-approve ang magisterium man unsa man ang magisterium hugpong sa mga magtutudlo nga gitibuok sa mga obispo. Dili po bisag usa lang gani ka obispo dili pa na magisterium. Kaya ang magisterium hugpong man sa mga obispo sumusunod sa mga apostoles. Di ba? Mao na nga ang atong pagtuo God mura-mura man ni sa atong nasod sa Pilipinas nga natay Supreme Court. Ang final arbiter Supreme Court sa simbahan pod nagitukod ni Kristo, ang hugpong sa mga obispo mo na final arbiter when it comes to faith and morals. Kitang mga Katoliko, bisan kitang mga CFD, pwede ta magkasumpaki sa atong mga personal nga mga pangagpas, interpretation. Pero ang final arbiter ang mga obispo. Pag ingon sa mga obispo, kuan ay saan murag dili man ni mao. Then debatihan din na sa council. Debatihan din na sa council dugay ang debate ani Unya nalimot ko na atoy usa ka Katoliko nga ang iyang argumento mo ay gigamit na karon. Mao nang nahimong dugma gyud ang pagtulon ana. Nahimong dugma nga di na gyud maliso. Pero sa dihang gidugmatize ng pagtulon ana, dili ibot pasabot nga didto nagsugod ng kanang pagtuhoa. Naana ng pagtuhoa, wa lang siya mahuna-huna sa mga tao. para sa atong bang unsa ni tawag katong bulawan nga awahin na diskubre. Dili ibot sabton nga pagka-diskubre mao pay pag tunghaan ang pagtulon ana na kanang sana bulawana naana ng bulawana dugay na awahi lang na diskubre. Nya mingon ka nagtudlo og bag-ong pagtulunan wala. Ang kahibalo lang o ang pag-interpret lang galambo. Mahimong sinugdanan, wa pa sila kahuna-huna na kay wa pa man sila kuhan. Para sa bitawan ng dili pagkaog dugdugo. Sa Council of Jerusalem, ila pa man nang giapil. Ila pa nang giapil sa mga apostol. Ang particular gyud namulong na si James. Pero si Kristo wa na magtudlo ana. Mao na nga kanang dili pagkaog dugo, dili na universal law. Jewish law na nga giapil gihapon nila sa Council of Jerusalem. Nya ang mga obispo dugay-dugay og tuon pag sigig tuon sa mga obispo pag ingon kining dili pagkaog dugo dili man ni universal law kay wala naman ni gitudlo ni Kristo diri sa bag-ong kasabutan. Jewish man so ato ning i-abrogate. Nga para nga ang atong sundon ang Christian na lang yun, universal teaching na lang yun.
So mao na sa Council of Florence gi-abrogate ng dili pagkaog dugo. Mo nang pwede na ta magkaog dinuguan. Kay iwa naman na gitudlo ni Kristo. Pero sa Council of Jerusalem, sa bag-o pang simbahan, nila gihapon nang giapil. Pero dili na universal kay Jewish pa na. Oh. Unya ang simbahan po na may gahom sa pagdili og pagtugot. Pagdili og pagtugot. Oh, di ba? So, katong gahom sa mga obispo kay napanunod mo na nilagikan sa mga apostol, so na gyud na sila katungod pag abrogate anang kanang usa ka inang gitawag na tug temporalo man ang dili pagkaog dugo. Kay bisan gani sa daang kasabutan na may panahon nga ilan nang gikaon bisag gibawal na nila nasa Levitico 18 ba na? No? Kung wa ko malimot Levitico 18. So murag ni ko ang akong cellphone, gi-silent lang nako pero murag na ay message no. Atong i-recognize ni no. Gikan sa 0930916985 no. Ingon siya nindot kaayo imo program ko is naminaw ko karon keep it up. Kinsa man ako kaila. Okay. Salamat kayo sa compliment no. Brad o sis no. Wa man ni sa akong phone book. Okay, salamat kayo. Okay, so moto. Asa nagkarambulan naman sa kung unahon na. So, kining ni ang isyuhan ng mga igsuon. Kung kanang mga dili katoliko ron mga igsuon natong nahimulag ni challenge aning pagtuluan. So, dili man na bag-o kanang mga interpretation sa mga Adventist kanang mga dili katoliko ron. Abi nila ang simbahang katoliko wala na ma-experience ng inana ilang mga argumento sa una ra kainig. No? Debate ani. Pero naatoy nalimot ko mananaaman na dire kung mo-access mo aning website sa catholicbridge.com mahibaw ana ninyo. Mahibaw ana ninyo kinsa tong katolikuha nga ang iyang argumento mao na gigamit sa mga obispo ron. Oh. Mo na gigamit sa mga obispo. Katong kang Saint Thomas wa to gikuan. Wala to gi sunod kay murag man siya ni ang iyang interpretation murag mag na Protestant ato katura pod nga portion dili pod tanan. Dili pod tanan. Pero sa kuan god moral philosophy kay namay nangutana unya kay naman ka toy teaching si Saint Thomas nga dili mao veritas nya nganong gideklara man siya nga santos. Mo gamit ag moral philosophy. Now, ang honest mistake god dili man gud na ma-consider nga sin. Honest mistake. O naamang gud po'y pag-ampo ang Ginoo god nga amahan pasahilua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Subot pasabot na ay mga inosente nga posible maluwas tungod sa kaluoy sa Ginoo. Pero kung kahibalo kang sayop ka then imo gyung tumanan na imong sayop kana mo'y guilty ka. Pero kung si Saint Thomas nakatudlo siya og kanang dili mao honest mistake sumasabot na unya ang iyang mga maayong nabuhat na contribute sa simbahan, mo na gilantaw po sa simbahan, uy, mas dako man ang iyang nahimo kaysa iyang gamayng sipyat. So, ideklara gyud nga santos. Ideklara gyud ka kay pagkadaghan miyang gitudlo si St. Thomas nga gi-approve na sa magisterium. O pagkadaghan ka na iyang Summa Theologica, pagkanindot anak, gawas lang atong iyang ni-deny sa anang Immaculate Conception. Ni-deny siya. Pero, ang final, ang mga obispo man. Mo bitaw nga kanang naagali pare or membro sa simbahan nga manudlo og di mao debatihan man din na sa council. Pagtingog sa council paras ba atong nahitabo ba sa kuan Council of Jerusalem, di ba debate man to? Basta haragon ninyo dia Council of Jerusalem. Baling debate kay ngano man kinamay mga Kristohanon diha nga mga Hudiyo nga wala pa dayon kasabot unsa gyud ning Christianity pero na-convert na sila. Moingon man ang uban, kinahanglan gyapon tulion. Ay uban moingon, walay apil ng mga hintil. Mo bitaw to nga si Pedro nga medyo nag-disagree sila ni kuan sila ni Pablo kay gibadlong man ni Pablo si Pedro katong yang strategy nga gibiyaan niya ang mga hintil kay nakakita man siya sa grupos mga Hudiyo nga na Kristiyano na unta pero ang una dili paghapon Kristiyano kay allergy paghapon sa mga hintil mo nang pagkakita ni Pedro sa grupo sa mga Hudiyo iyang gibiyaan ng mga hintil. Okay, minsan nga, masuko mag-isla ni nako, masuko mag-isla nako ron, kay nakighugoy-hugoy ko, nakigamigog ko sa mga hintil. Kay sa tradisyon god, sa mga Hudyo, akuan man na, allergy mo na silang mga hintil. Oh, kay pihig ba? Pihig.
Naman ang pihig sa una sa daang kasabutan, para siguro anang pihig sa mga puti sa mga itom sa Amerika sa una, di ba? Basta itom ka, negro ka, isipon kang ubos. Awahin naman na ilang giusob na nga karon amigo na ng itom ug puti, pero sa history ana dili na sila amigo. Oh? I-discriminate ng mga itom. Mao po na sa daang kasabutan i-discriminate ng mga hintil. Oh. Unya mao na pagka una-una ni Pedro na nga kay gi-reveal naman sa Ginoo niya nga pwede na mga hintil amiguhon, pwede na masakop. Mutong nakighugoy-hugoy sa mga hintil. Pagkakita niya sa grupos mga Hudiyo nga na Kristiyano na unta, sa agoy patay suko di sila. Din iyang gibiyaan og kalit ang mga hintil. Oh. Ano? Oh. Pero kitaan siyang Pablo, oy ikaw ha. Nganong imo mong gibiyaan? No? Iyang implied lang niya. Nga, sakto naman na imong gihimo. Strategy ran to ni Pedro sa maong panahon. Gialam-alaman niya ning mga wa pa kasabot. Mas ba na magtudlo kag bata, di man nimo na gulpihon. Alam-alaman nimo na, di mo na disuon na yung pakaon o gahi. Di ba? Oh. Pero otro po na sa Pablo, iya ba nang gigamit ng strategy ni Kuan, ni Pedro? Kana ding sa unang Korinto 9:22. Kaya nag-ingon siya sa dito ako sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako aron lang makabig na ko sila o maluwas na ko sila. Oh, utro po na si Kuan. Utro mo na si Pablo. Yang gibadlong si Pedro pero siya po utro. Gamit po sa strategy ni Pedro. Di ba? Gani no kining songe po sa mga Katoliko between Sedebecantes o kining namo okay ako ang akong pagka CFD mo claim ko nga ang Vatican to walay sayop. Pero naay mga Katoliko ron nga radikal nga miingon sila ang Vatican to kuno ni hiwi na. Ilang gi-contradict sa Council of Trent. Pero miingon ko nga wala sila kasabot anang Vatican to. Oh. Naay mga strategy sa Vatican to. Kung makasabot lang ta, dili ta makaingon nga nag-contradict na sa Council of Trent. No? Ako lang ning gisgutan gamay kay basig naay mga naminaw ron nga moingon nga unsa mo mga CFD nagkabahin naman mo. Nagkabahin naman mo. Naay mga CFD nga supak anang Vatican to kay nahiwi na kuno. Kay Council of Trent ra kuno. Tinuod mo na. Aming mga CFD ron na nabahin mi pero ang kuan di mo na kuan kanang siya na ikatingala kay bisan pagali ang bag-o pang simbahan ni Kristo moagi magmangaingon ana ng mga sakop kay dili lagi ta perfect kita mga sakop natay mga personalan. Sa ato mga personalan mahimong magkabahin ta pero ang official teaching intact na usa ra gyud. Di ba? Bisan kita mga CFD, di ba? Mahimong magdi ta magpareha sa mga personal reflection na to. Pero kinahanglan mag-usa ta sa official nga pagtulon-an nato kanang gitudlo sa mga obispo. Di ba? Ingunan na na. Kay ang final arbiter, ang mga obispo naman, kay sila man ang successor sa mga apostol. Di ba? Niya, no? Atong balikan gamay itong kanagaling paglambo na to. Sawayon ta sa mga dili Katoliko kay galambo kuno atong mga doktrina. Galambo, pero sabton man nila kuno na nudlog bagong pagtulunan. Ibig awahi lang siya nahuna-una naklaro pag-ayo sa development of interpretation. Oh. Awahin na. Mayingon na sila simang na. Unsay simang nga, di mo na mo against. Kung ayohon na tuon ang Biblia. No? Kay gani, no? Kung basahon ko no ng Salmo 132:8. No? Salmo 132:8. Psalm 132 verse 8 sa King James Version, giingon, Arise, O Lord, into thy rest, you and the ark of thy strength. Bangon o Ginoo, ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Unsa may pamong sa mga scholar ana kanang bersikulo ha. Salmo 132 bersikulo 8. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kalig-on. Unsa may mga exegesis ana sa mga scholar, no? Ingon sila nga kini prophecy ni sa resurrection of Jesus Christ nang bangon o Ginoo. Kay mamatay man do si Jesus Christ then mabanhaw. Unya kung tan-aw na to giunsa siya sa ikatulo ka adlaw.
Gibanhaw siya. Di ba? Dayon, ni ascend siya, no? Ni sakar siya sa langit. Hindi no to diretso dayon. Di ba? Okay. Pero, mao na. Unya, timan ihanga na ay og. Ikaw og ang arka sa imong kalig-on. Sa to pa, kung si Kristo na banhaw dayon, na ay dili kay siya lang, na ay sumpay, og ang arka sa imong kalig-on. Kisa man ang arka dihang gipasabot. No? Dili man na ang old Ark of the Covenant, kinuha man to. Nawa man itong i-search ko ng old Ark of the Covenant, nawa na. No? Kanang arka diyang gipasabot, ang sudlanan na niya, si Santa Maria, ang New Ark of the Covenant. New Ark of the Covenant. Nga naman kay, so kung magtuon ta og typology god, ingon ani man guna. Kadtong word of God sa daang kasabutan, katong napulo kasugo nga gipatik sa papan nga bato, gisulod tog sudlanan, mo to gitawag og Old Ark of the Covenant. Sa ato pa ang pulong sa Dios na ay sudlanan. Di ba? Oh. Dayon ang katumanan ana sa bag-ong kasabutan, ang fulfillment ana kanang word of God, mao na si Jesus Christ diri sa bag-ong kasabutan, personal word of God. Unya, timan nga ang word of God na ay sudlanan ang pangutana, kinsa may na sudlanan ni Kristo. Kay kung ang katumanan sa word of God katong gipatik sa papan nga bato nga gisulod sa sudlanan, ang katumanan personal si Kristo, sa ato pa kana pong arka, ang katumanan pud ana sa bag-ong kasabutan personal pod. Na kinsa may imong pasanginlan ana aron, katumanan anang old Ark of the Covenant si Mary man. Ang bag-ong arkas kasabutan mo bitaw sa litanya ato ng litukon, kanang maingon ta, Santa Maria Arka kas kasabutan, bag-ong arkas kasabutan. Siya ang New Ark of the Covenant. So kay siya mo'y New Ark of the Covenant, kinahanglan limpyo gyud. Limpyo gyud kay tanawa tong Old Ark of the Covenant, di ba ila tong girespeto? Ila tong gimahal. Nya dili sila musugot nga mabulingan to. Mao na nga ang Ginoo di pud mosugot nga mataptan og buling ng sudlanan ni Kristo nga si Santa Maria. No? Di ba? Kung si Kristo walay original sin, no? Exception to the rule siya anang tanang tao nakasala, ang sudlanan po niya exception to the rule. Kay nakadungog ko programa sa Adventist, ila man gikulata ng Immaculate Conception kay ila laging ipareha si Santa Maria sa ubang babae, dili man na pwede. Ayaw taon ninyo na himuwa, mura mag-inyong i-demote ang realidad ni Santa Maria. Unsaon gud pagparihas ni Santa Maria sa ubang babae? Nga, kinsa mang babayhana binanamkon nga dili pahagig lalaki? Be, tanatan ninyo ana. Nanamkon lang so dili pinahagig lalaki? Lalang sa Espiritu Santo, kinsa may nanamkon beg lalang sa Espiritu Santo be? Lain be, di ba si Santa Maria lang? Ano yung nag-ayaw? Imposible. Sa imposible. Sa imposible. Di ba? Inani, napay logic ato, nadumduman ako. Inani. Kanang pag-ingon nga, ang tanang tao nakasala. Ang tanang tao nakasala. Nya, maingon din ta nga, tanang tao nakasala. Tao man to si Mary. So, naapil siya ng kuan. Nataptan og original sin. Diha ka. Tinuod ka, wala exception, ana. Si Kristo, di ba, na tao man to? Nagpagkatawag sa to, pa-appeal dahil siya. Nataptan anang original sin. Kung maingon mo, wala, exempted si Kristo. Nya, nagtudlo ba ang Biblia nga si Kristo ray exempted? Be, sao mo na to? Wala man magtudlo ang Biblia nga si Kristo ray exempted. Kay kung magtudlo ka na, nagtudlo kag imong pagtulunan, wala na sa Biblia. Wala may pagtulunan sa Biblia nga si Kristo ray exempted. Gani kung ayuhon na tugtuon ng Biblia, hasta ang iyang sudlanan ma-exempted pod. Ay kinahanglan limpyo. Si Kristo gud kaalam sa Dios. Nya ang kaalam dili mo puyo sa bulingon nga sudlanan. Sabtan ninyo kinaadman 1:4 Bibliang Katoliko. Mga bisan pagalig wala nang kinaadman 1:4 implied naman na ikaw kunoy Dios. Kanang imong sudlanan sugot kag naay buling. Di ba? Kana kita manggali di kita musugot nga atong kitang mga limpyado kayo sa atong balay, di man kita musugot nga kanang atong kwarto buling ato man gyud limpyuhan. Niya,
Di ba? Mo na nga si Maria linuwas pero dito sa giluwas siya dito gid sa pagsugod gyud sa pagpanamkon. Awa na siya buling dito kay limpyo naman si Jeremias gilimpyuhan napas taguangkan. Si Santa Maria pa hinuon. Okay. Mga igsuon. Di ba tanawa? Kung wala kay original sin, tanawa ang pattern. Mahimo dayon nga ikaw pod ma-preserve ka nga dili gyud ka makahimog sa inig mataw na ka. Kung si Maria mutuo mo nga walay original sin, sa ato pa parehas po siyang Kristo nga na-preserve po siya nga sa pagkadako niya wa gyud po siya nakahimog sala. Kay kita namang nataptan og original sin, subject naman taan ng concupiscence sa katekisem, mo nang naata inclination to sin. Mo nang kita, mo na perfect na to. Masipyat na gyud ta because of original sin. Although nahugasan nas bunyag pero ang nitapot nga concupiscence, inclination to sin, naa na to mo nang masipyat gyud ta, di ba? Oh, pero si Maria, there is no record nga ang iyang mga buhat gitawag og sala. Kani accusation nila na kanang maingon sila nga makasasala si Santa Maria. So may sala ni Maria be nahimo. So may yung ebidensya. So mao na no, wa pa ko mahuman kay gasaksak sinagol pa ko no. Daghan pa kayong atong kinahanglan tunan ani no. Kanang mga dili Katoliko nga maingon sila nga tanan ko nilang pagtulunan mga tradisyon na as Biblia dili oy. Kana ding Biblia nga dala-dalaon nila ron. Di naman na original kaysa una wala man nay numero, wa man nay chapter ug bersikulo, awahin naman na butanghi mga Katoliko ra may gabutang ana. Yung ilang man laging gamit-gamito na nga Katoliko may gapuno anag number. O kana usa na ka argumento, no? Okay. So, wa naman dayegong panahon. Pasiluan no kung doon na tay mga pamulong sakit, no? Okay. Natural ra na ano. Okay. So, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side. Danilo Luod og Espiritu Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.